Hello, mayong gabi na usab. Kumusta? Atong ipadayon ang atong mensahe kagabi. Mensahe nga nagaluhan og prioritize God's priority. Now, to be continue sa atong mensahe, nagahisgot may tungod nining gitawag og pinaka importanteng bahin sa imong kinabuhi, kinsa man ug unsa may ang imong pagabuhaton. O ang mga butanga diin kinsa man gyud ang pinaka unang butang nga priority sa imong kinabuhi. Now karong last night nagahisgot may tungod about prioritize God's priority. So ato ni ipadayon karong gabi kini nagahisgot may tungod sa putting God first in your priority. Atong tagaan una og pagtagad ang Ginoo sa atong prioridad sa atong matugusan nato ka kinabuhi. Now, Joyce Meyer she said matupad in his quotation, matupad, yet you know how many of things that occupy your time and your money and your thoughts and your attention. So kagabi nag-squid tayo may tungod sa atong panahon, prioridad na sa itong panahon ng Ginoo, o may tungod usab sa may gisgutan sa may tungod sa salapi anong bahin sa kinabuhi. So mao ni mga butang nga matagaan itong pagtagad tungod kay mao kini ang labing usas mga importante sa atong kinabuhi, kung unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi, pila man bili o unsa ka bililon ang Ginoo sa atong matugsan nato ka kinabuhi. Now in the book of Luke chapter 10 verse 38 to 42, madupan niya na, as Jesus and his disciples were on their way, and he came to the village where a woman named Martha opened her home to him, and she said, named Martha opened to him, and she said to sister called Mary, and he sat down the Lord's feet, listening what he said. But Martha was distracted by all preparation that he had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. In verse 41, Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things, but the only thing that is needed, Mary he has chosen, is better than it will not be taken away from her. But pasabot na ni mga kaigsunan ko, nga ang duha ka magsuon, doon na sila gibuhat. O ang kang Marta, mao ang kapuliki sa mga butang nga iyang gipirpara, nga pagkaon, may tungod sa iyang bisita nga mao si Ginoos. Apan si Marta, si Maria mga kaigsunan ko, yung mga kaplagahan sa Biblia, kining atong gibasa, nga katubang niya ang atong Ginoo, o walay lain siyang gibuhat. Wa niya tabangi si Marta, nga nagakapuliki sa kusina sa paghikay, may tungod sa pagkaon ni Ginoos, nga ilang bisita. Apan si Maria, wa manumbaling sa mga gimbuhatod, nga sa maski kabisihan ni Marta, o dili naminaw, nilingkod siya kauban sa atong Ginoo, ug naminaw sa mga butang nga malabing importante sa iyang kinabuhi. Now sa samang paagi-usab sa atong kinabuhi, doon na tay butang nga atong gihimo. Doon na tay butang nga atong gihimo mga kaigsunan ko. Nga mao ra kini ang nagtuyok-tuyok nga kinabuhi alang kanato nga mga trabaho. Tingalid na kay trabaho, mao ra nay imuhang gibuhat kanunay na kay trabaho, gatuyok ra na sa matag adlaw ug hantod tingali makapahulay lang kag Domingo. Now kining tanan makaigsunan ko, mga trabahoon rin sa mga butang nga inadlaw sa tong kinabuhi ug hangtod mo count kinig mga bulan, mo count kinig mga tuig ug hangtod giabot ka sa gitawag og kagulangon sa imong kinabuhi. Apan ang imong mga butang, ang imong panahon, giunsa man nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay gato ko nga ikaw Kristohanon, magtutuo ka kang Kristo. Yun sa manimo ang Kristo sa imong kinabuhi. Gitagaan ba nimog bili? Gitagaan ba nimog panahon mas labaw kaysa panahon sa imuhang panahon?
Tanawa ang kinabuhi ni Maria, yang nakita nga mas bililon niya ang pagpaminaw sa Ginoo kaysa mga butang sa pagkakapuliki may tungod o unsay mga butang nga lumalabay alang lamang sa lawas nun ni ining kinabuhi. Now sa samang paagi mo sab kini sa atong kinabuhi. Ang mga butang nga diin atong gikabalakan, ang mga butang nga atong kalibugan ni ining kalibutan na, ang mga butang nga atong gitinguha nga gitawag nga alang lamang sa lawas nun. Ang akong pangutana nimo, giun sa manimo ang Ginoo maoy pagka makapatabang sa imong espirituhalong butang. Mayon katingali pastor, sige man kog simbay, yes, grant na sa Ginoo, counted na sa Ginoo sa imong. Nakaupat sa matag adlaw, sa ubang mga adlaw nga unsa may imong gibuhat sa Dios, unsa may mga butang nga imo nahimo ingon nga ikaw Kristohanon nga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Unsa may imong gibuhat? Now sa samang pagi atong matanaw nining hulagway may tungod sa duha ka magsuon. Ang duha ka magsuon ilang na kita ang lahi-lahi nilang mga ang gibuhaton. Si Marta nagkakapuliki sa mga butang, kabalaka sa mga butang alang lamang ni ining yuta. Apan si Maria napili niya matugpan ni Hesus nga ang butang matugpan na, but the only one thing is needed. Mary had chosen what is better. Ang usalang kabutang nga kinahanglanon nga sama sa napili ni Maria sa iyang kinahanglanon sa iyang kinabuhi. Matugpan niya dinhi, it will not be taken away from her. Dili kini mawa alang kaniya. Sa ato pa, mas kung importante man ang pagkaon, kung importante man ang imong trabaho, kung importante man ang imong pamilya, kung importante man ang imong biste, kung importante man ang imong balay, importante man imo ang imong negosyo, importante man imo ang imong trabaho, importante man imo ang imong edukasyon, importante man imo ang tanan nimo niining kalibutan na, apan mas labing importante nimo ang Ginoo. Samas gibuhat ni Maria nga pida ka the best nga butang sa iyang kinabuhi nga matud ba sa Bible nga dili ni mabawi o dili ni makuha gikan kaniya. Tingali murag dili ka muangay nini nga mensahe. Tungod kay nagakapulikik ka sa mga butang ning kalibutan. Nga naginambalaan kasulatan mahanaw ra. Usamay ko ni maangkon nimo matupas Biblia ug maangkon nimo ang tibok kalibutan apan dawad-an ka ni Kristo. Dawad-an ka sa mga butang nga lagit mo. So useless. So alang ka na to nga mga magtutuon niining katapusan mga adlaw makaigsoon ko, importante alang ka na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung nakay the best sa imong kinabuhi, how about Jesus? The best ba sa imong kinabuhi? Parehas na sa panahon sa naay mga okasyon. I'm sorry, this is a personal, pero mo ni ang realidad, kasagaran. Naay okasyon, tingali doon ay kasal, doon ay birthday. Tingali kung special ang maong invitation, special nga tao nga ka-invite nimo ni ining mga okasyon, magbisti kag nindot kayo. Nindot ang imong biste, the best sa tanang pang the best imong biste. Tanang pinaka the best nimong biste imong yung ipagawas, imong suoton tungod kay special ka nga pagkatao sa mong imbitasyon, sa mong okasyon, sa kasal or birthday. Now how about sa imong Sunday? Nga ang Dios imong gisimba. Nagapakigsulti ka sa King of Kings and the Lord of Lords. Nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta. How about sa imong gisulob nga biste, the best ba kaha alang nimo ang Ginoo? Mayon katingali nga kinira nga sapatos akong kanunay sapatoson sa gawas, moro ni pud akong sapatos sa simbahan. Kini akong barog nga akong gigabit sa matag adlaw, moro ni tungod kay sagdi lang tong akong para pang okasyon, para pang imbitasyon sa kasal o birthday. Mangutan na lang ko nimo. Kung priority nimo ang okasyon, kung priority nimo the best ang imong suoton sa okasyon, sa birthday or kasal, how about sa imong King of Kings and the Lord of Lords during Sunday morning, a time of celebration, a time of worship,
and we worship God, the King of Kings and the Lord of Lords, who made the heaven and earth. He is the King of Kings sa imong kinabuhi. Dapat lang the best ang imong pagabuhaton, suotan nimo ang imong lawas sa the best nga nimong biste, kay nakapakigatubang ka sa atong King of Kings and the Lord of Lords. Kini akong punto alang kanimo igsoon karong gabi. Hallelujah. Sumari butang ang itong tagag-pagtagad sa itong kinabuhi. Now, what is the benefits of keeping God's first? And 1 Thessalonians chapter 2 verse 4, it says, on the contrary, we speak as men approved by God to entrusted with the gospel. We are not trying to please men. Hallelujah. Remember, we are not trying to please men, but God who tests our hearts. Kung natay butang nga mas masaligon kita, masaligon kita, pinag siyang balaang mga pulong. Kung nagsalig kag tao, nagsalig kag butang, gilaw man nimo, apan the best nimong butang saligan ang Dios. Mo na gingon sa Biblia, that is better to trust in the Lord than to put confidence of a man. It is better to to please God rather than to please men. So, importante lang ka na ito, matupad ni Paul. Asa magud ang imong pinaka-importanteng butang sa imong kinabuhi. Sumuli ang tangaan to pagtagad, mga kaigsunan ko. Madaghan kita napakyas nini. Tagaan na ito secondary nga portion sa atong panahon ng Dios. Muna nga, unsa may imong gibuhat sa panahon nga kung ikaw sa adlaw ug sa gabi, unsa may imong gihimo sa Ginoo. Tingali may ka nga nakasimba man ko sa Sunday. Church, it is not enough. Sunday worship. Nagyon si Po, amato pa ni David, all the days of my life that I may dwell in the house of the Lord. So, dili lamang ka sa Sunday. Kamay yung kag-inap na ang Sunday nga nakasimba ka. How about your daily life? Sa imong inadlaw nga kinabuhi. Doon na kabay panahon sa Ginoo. Imo ba gitagag pagtagad ang Dios? O gikalimtan na nimo? Or makahindom-dom na ka mauray panahon nimo nga moadto kag simbahan? Kay nakadumdum ka nga ting simba di ay. Or nakita nimo ang Bible nga dito sa imuhang lamisa nga makauy ang Bible di ay. Kung wa ka makakita sa imong Bible, dili ka makadumdum nga doon na kay Bible. May na lang kay nakakita ka. How about kung yun sa manimo sa imong pagtanaw? Igura ba ka mo tanaw nga doon na Bible? Wala ba di mo basaha? Church, importante alang ka na to ang Dios. Tungod kay kung mubasa ka sa pulong sa Ginoo, nagabasa ka sa kinaiyahan sa ato ang Dios. O nakakita ka, nakabasa ka sa kinaiyahan sa Ginoo, base sa usay gingon siyang pulong atong kinabuyon. Aron nga kitang tanan dunay tinuod nga Kristohanong relasyon at ubangan sa atong Ginoo. So mao na ang importante alang kanato ning katapos sa mga adlaw. Yun sa manimong Ginoo sa imong panahon. Diskutan kagabi na doon na kaday trabaho. 8 oras ang imong trabaho, 8 ka oras ang imong trabaho. Doon na kay pagpahulay, 8 ka oras ang imong pagpahulay. Doon na kay panahon 4 hours sa imong panahon sa imong pamilya o sa imong uban pang imong gitrabahoan nga extra sa imong trabaho. O lakaw sa imong extra nga paglakaw. How about your God? Niluhod ka ba sa panahon sa mga pag-ampo? Nimataba ka sa panahon sa mga pag-ampo? Sa panahon sa dili pa ka mo trabaho? Doon ka ba'y panahon? Sa panahon sa mga pag-ampo. Mao ni ang labing importante alang kanato ning katapos sa mga adlaw. Nganong napakyas kita nga dili ta kasabot sa planos Ginoo? Tungod kay wa tay panahon sa Ginoo. Kulang tag pakigsultis Ginoo. Kulang tag panahon sa Ginoo nga makigsandurot ta sa adlaw, sa matag adlaw sa tong kinabuhi.
Atong ginauna kanuna ra unsay trabaho, kung sa ray atong kaugmaon, pero wa ta maguna-una sa atong spiritual body. Kanagyan ng balang kasulatan kung dunay natural nga lawas, doon na po espirituhanon nga lawas. That is according to the book of Corinthians written by Paul. So mo ni ang angay nito pagbuhaton mga kaigsunan ko sa atong kinabuhi. Now last verse. Bato pa din here. In the book of Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart. With all. Trust in the Lord with all your heart. And lean not your own understanding. Ayaw kuno pagsalig sa imong kaugalingong hunahuna, panabot, but pasabot sa imong abilidad, sa imong pagkaintelente nga pagkatao, sa imong profesyon, sa imong ability sa bisag unsang butang. The Bible says, trust in the Lord with all your heart. And lean not your own understanding. And verse 6, in all thy ways, acknowledge Him. In all thy ways, acknowledge Him. Ilo na to ang Ginoo sa tanang adlaw, sa tanang paagi, sa hunahuna, sa imong trabaho, sa imong lawas, sa imong kalag, sa imong spirito. In all thy ways, acknowledge Him, and He will make your paths straight. Giyahan kas Ginoo. Kadagan sa mga batanon na pakyas nini. Ang kakulang nila sa pagsabot, dili lang kay sa mga batanon, hangtod sa mga gulang. Ang kakulang nila sa pagsabot sa will sa Ginoo. Pakyas ang mga batanon, bisan pag mga hamtong, dagan sa mga butang nga din kita na pakyas, it is because tungod watad bipalo o kung sa direksyon sa Ginoo sa atong tibuok nga kinabuhi. And that's why we commit failures. And that's why we commit sin before God. It is because of the lack of knowledge before God. Lack of the knowledge according to the Bible, the Word of God. Yan mo na labing importante sa itong kinabuhi. We follow God by His Word. Importante sa itong kinabuhi. So church, friends, and brethren in the Lord, I challenge you. Yun sa nimo ang Ginoo. How much the cost of Jesus through your whole life? Since ka na-convert, since ka na nakiginoo, since ka na born again, until today, yun sa nimo ang Ginoo. Doon na ka ba'y panahon? Not only by money matters. How about your time? Remember, in 24 hours, in every 1 hour, there are 60 minutes. In 24 hours, there are 1,444 minutes. 60 times 24. 1,444 minutes. When it comes to money matters, the 10% or tithing. Now, but when you speak about the tithing or the 10% sa imong time, sa ato pa, ang 10% sa imong 1,444 minutes, doon na kay 144 minutes nga imong igahin sa Ginoo. That is the 10% of 1,444 minutes. 144 minutes. Pila man na ka oras? So that is 2 hours and 24 minutes. Your 10%, that is 24 hours, day and night. The question is, in 2 hours and 24 minutes, mao ba ni ang imuhang percentage nga gihatag sa Ginoo
May tungod sa panahon sa mapag-ampo. Pila man ka oras ang imong ampo sa gabi. Pila man ka oras imong adlaw sa adlaw. Kumpleto ka ba in 2 hours and 24 minutes? Church, muna yung tagaan mo pagtagad karong gabi. Pila magyubili ang Ginoo sa imong kinabuhi? Sa imong salapi, sa imong kwarta, sa imong panahon, o sa tibok nimong kinabuhi, giyon sa man imong Ginoo. Mao ni ang kinabuhi bato pa ni Marta, nagakapuliki ko sa mga butang nga mawala ra. Apan si Maria mayon siya, iyon ang atong Ginoong Hesus. Ang butang na napili ni Maria, butang nga dili na madunot, butang nga dili na makuha, diha gikan kanimo, kay ikaw nagapakigsulti sa mga butang nga moatod kanimo sa eternidad. Dili ko magtaas ng mensahe, apan ako kang dasigon. Giyon sa nimo ang Ginoo sa imong tibok nga kinabuhi. Hinumdumi, madol na kita nga makapakigsugat sa atong Ginoo. Ini katapusan mga adlaw. Tingali mo evaluate ang Dios imong kinabuhi unsa may imong tubag. Church, ning katapusan mga adlaw, ako kang dasigon. Tagaig panahon ng Ginoo. Nala kay panahon sa mga butang. Kumpleto ka na. Pero giyon sa manimang Dios. Gitagaan ba nimong prioridad? Sa imong priorities imong kinabuhi? Did God first sa inyong panahon? O secondary ang Ginoo? But church, I challenge you. Tingalay mo ning nahimo, daghang kag panahon. Praise God for that. Naibuhato na Ginoo sa imong kinabuhi. Kung wa pa nimo nahimo, buhat na karon. Panana nga mo hatag-tag panahon, prioridad nato ang Dios. Niining katapos sa mga baga po kuwalan kanimo. Ama na mga langit nun, Ginoong Hesus, di matahom nga kagabion. Tagampo ako Ginoo sa tanang nagapatalinghog niini nga mensahe. Makahatag sila og bili tungod kay mas labing bilin ka Ginoo sa among kinabuhi. Kung importante man alang kanamo Ginoo ang among trabaho, kung importante man namo Ginoo ang among negosyo, kung importante man namo Ginoong Hesus ang among pamilya, kung importante man Ginoong Hesus alang kanamo ang among ginikanan, Lord, nining matahom nga kagabion, mas labing importante ka Ginoo sa among kinabuhi. Ginoo, dili makapugong ang unsa mang butang ning kalibutan, kun dili mas bililon kanamo, because we believe that you are the King of Kings and the Lord of Lords of hosts. At Lord, salamat ting matawon kagabion, panalangin ang tanan nimong igdulungog ug ngadto sa tanan nga daga-monitor na ni nga mensahe. Natugutan nimo Ginoo nga ikang Dios magamanifesto sa tanang butang sa mga kahibulungang buhat ngadto alang kanila. Nga ikaw Ginoo kinabuhi-una mo ning katapos sa mga adlaw. Usa Lord, daghang salamat ting kamatawon kagabion gampa ko nga ikang Dios magapanalangin sa makasupa ngadto sa imong tanang mga katawan karon. Igtugot Ginoo nga ikaw Ginoo mag-perform og mga milagro og mga pagtagbo sa mga pagkinahanglan alang sa ilang mga pagkinahanglan. Gamahan ka nga Dios sa langit ug sa yuta, sa makausapay kang Dios kanunay namong simbahon sa espiritu sa kamatuoran. Ug daghang salamat ning kagabion. Salamat sa gahom sa Baraling Espiritu Santo nga magaministeryo sa tanang igdulog ning matahom kagabion ug tuguti nga mapuyo kini sa among kasing-kasing ug ikaw Ginoong Hesus kinabuhi-on mo sa matag adlaw. Ikaw ang prioridad Ginoo sa among mga priority. Tungod kay ikaw ang Dios, gamhanan nga Dios, ikaw ang Ginoo nagahimo sa langit ug sa yuta. Ug nagatagbo ikaw Ginoong Hesus hangtod karon sa among mga pagkinahanglan. So daghang salamat ni Ginoo ning kagabion sa imong balaang mga pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Igalaw gigsoon ko karong gabi, daghang salamat sa imong pag ikatubang paminaw ning mensahe hantod sa sunod nga gayon. Ug mga adlaw ug ugma usab nga gabi kita magamensahe pinagi nining atong online gospel ministry. God bless you. And Diyos mo lang.